Parang tuya kasi. Nang nang daya ay. Kami ang daag. Akin, watang ka? Ang tigago mo? Kayo ang sasawa mang panis ha. Siyempre, abong kuya ay, di panisan ko. Sige, panisan nyo laba. Agad na balang ya abong. Akin. Misuyo pa? Iyaris mo para ay tanamang ko dyan lumay. Tani, ang papati mo ilang tanay, paway. Magay lalang tita lobay. Aruman yun ni tanaman. Gabayo, tas usupan di dalayo. Agad unubang kayo. Agad di bali-bali, unubang la. Ilo mo na sirin. Bahala kayo tan. Amo murido ka. Kuang kulabat. Lang mo la ay. Diyala ba tayo, barkada? Singantak lata na. Siguradong inom lalamatan. Ibabagat na si ka Jason ha. Ako gabay, yun inom kay alak. Diyan si tayong pamilya, ang kapoy buwanges. Aluan ang ulit ang nyo. Tupot ang kulaba, nulaan to ay talaga ininong. Binyag ya anak to. Babagan ta kalabat. Salim so ninom lanti ha. Hindi. Hanggang ang ubisang iknane. Ayan dila. Uninom ka manuan de, ang ubta iso sangim. Aglam lamang na ang so alak. Mong laba taniya mo kontampol. Nuan di. Apir dilaya. Buta ganda. At ikaw mo sa tetaraman ko Jason? Ay. Nga po pa. Ayos yung kulaba. Tani, picturean ko. Sang ko ipost sa Facebook. Tani, balbali laray tanaman nyo ay. Marurusas. Ang kapirusas to balot tanay. Di baga, marusas no sublaya bulan. Malayo eh. Kalako tayo eh. Di kwarta. Ayos ah. Sige pa sirin. Itag mo ka. Alagaran ko. On. Sige sirin tawla ni. Paano ko na itakas man kasi? Alagaran da larami barkada kayo. Gamay raw nalisirma di man ay. Balibalin pa ka na ng Jason ah. Dakalin ng like sa ita namang kway. 53 likes lo. Ayage. Wala ni balon tubo to. Tuya, bulong. Sanga. Urusas. Swerte may balon tubo di ay. Tuya? Alat ya ay. Binas mana Jason. Kampuga, nangalat makaan sa dyan naman ko, tawalaya mo to. Pawilong ko lang siguro nani noong gapo kami lang. Ako labay, walay buwang sa sayang pamilya. Mantalarang ka na anino kasabi ma. 20 minutes later. Kumon, mapapainawala ra. Paano na ala, lamay ala? Marin sa abong ah. Nugip ira siguro. Akin na eh. Kulanto laman na eh. Tidak si bilitag dalaman na eh.
Paya ka lang. Ni, masami manayon. Akin, ininong yung may waman ay. On, nung sa butagan ko, sayang. Ay, nga po man ay buwang sa sayang pamilya. Masamit eh. Ang tulay, awitong kumanay ay, at barkada ko ay. Alagaran dala. Ayan eh, awit mo, pulutan. Ay, naplag, dok mo, sayang. Maong nalabay daya eh. Oo. At ang dami datang.